Mga Salmo 37. Ayaw kalagot tungod sa mga taong dautan, ug ayaw kasina sa mga nagbuhat og kasaypanan, kay malawos sila sama sa balili ug malaya sila sama sa mga tanong. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, ug magpuyo ka diha sa yuta nga layo sa kadautan. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo, ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Itugyan sa Ginoo ang imong pagkinabuhi, salig kaniya, ug mutabang siya kanimo. Padanago niya ang imong kaayo sama sa kahayag sa adlaw, ug ang imong pagkamatarong sama sa udtong tutok. Paabuta nga ang Ginoo maoy molihok paghulat kaniya, uban ang pailog. Ayaw kasinahi ang nagmauswagon, ug ang nagmalampuson sa dautan nilang pamaagi. Ayaw kasuko ug ayaw kaligutgot. Ayaw pagsubo kay kana makadaot. Ang mosalig sa Ginoo makapanag-iya sa yuta, apan ang dautan mapahawaon. Dali rang mahanaw ang dautan, inigtan-aw mo sa iyang nahimutangan, wala na siya diha. Apan ang mga mapautsanon makapanag-iya sa yuta o magpuyo sa kadaya o kalinaw. Ang mga makasasala naglaraw dautan o nagkagot ang ilang ipon uban sa kaligot-got batok sa mga matarong. Apan katawan lamang sila sa Ginoo, kay nasayod man siya, nga laglagon sila sa dili madugay. Ang mga dautan milanit sa ilang espada o bibingat sa ilang pana, aron pagpatay sa kabus o timawa, ingon man sa mga matarong. Apan maunay sila sa ilang espada o mga bali ang ilang pana. Ang jutay nga mabatunan sa taong matarong mas bililhon pa kaysa tanang bahandi sa dautan. Kay ang dautan kuhaan sa Ginoo ug kusog, apan panalipdan niya ang matarong. Atimanon sa Ginoo ang nagtuman kaniya, o mapanag-iya nila ang yuta hangtod sa kahangturan. Sa panahong malisod, dili sila magantos, o sa panahon nga gutom, may igo silang makaon. Apan ang mga dautan mangamatay, ang mga kaaway sa Ginoo, mga hanaw sama sa ihalas nga kabulakan o mga wala sama sa aso. Mamaylo ang dautan o dili mo bayad, apan ang matarong mahinatagon. Ang gipanalanginan sa Ginoo makapanag-iya sa yuta, apan ang tinunglo niya papahawaon. Tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang paggalaktan, ug lig-uno niya siya nga nagpahimuot kaniya. Kung mapukan siya, makatindog siya dayon, kay bangunon man siya sa Ginoo. Karon, tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Sa tanang panahon, manghihatagon siya o magpabaylo sa uban, o ang iyang mga anak na himong panalangin. Likayi ang dautan o buhata ang maayo, o magpabilin sa pagpuyo sa yuta ang imong kaliwatan. Kay gihigugma sa Ginoo ang katarong o dili niya pasagdan ang pinili niyang katawhan. Panalipdan niya sila hangtod sa kahangturan, apan laglagon ang kaliwatan sa mga dautan.
ang mga matarong makapanag-iya sa yuta o magpuyo niini hangtod sa kahangturan. Maalamon ang mga pulong sa taong matarong ug magsulti siya subay sa kaangayan. Sa kinasingkasing gitamod niya ang sugo sa Dios ug dili gayud siya mulapas niini. Gipanid-an sa dawtan ang matarong aron iyang patyon. Apan dili itugyan sa Ginoo ang taong matarong ngadto sa gahom sa dawtan. Dili itugod sa Ginoo nga hukman siyang sad-an, kun taralon siya ngadto sa hukmanan. Salig sa Ginoo ug tumana ang iyang mga sugo, ug pasidunggan kaniya pinaagi sa paghatag kanimo sa yuta, ug makita mo ang pagtalaglag sa mga daotan. Nakakita ako taong daotan o madaog-daogon. Mituybo siya sama sa sidro sa Lebanon. Apan sa pagbalik ko, wala na siya didto. Gipangita ko siya, apan wala ko na siya hikit-it. Apan tan-awa ang taong matarong o panid-i siya. Ang taong makigdaiton, makabaton o mga kaliwat, apan ang mga makasasala buuhon gayud o wagtangon ang ilang mga kaliwat. Ang kaluwasan sa mga matarong nagikan sa Ginoo ug siya ang nagtabang kanila panahon sa kalisdanan. Tabangan sila sa Ginoo ug luwason gikan sa mga daotan, kay sila mudangop man kaniya.